Igsoon dunay usa ka istorya ba? Kini usa ka bata, curious kayo siya, nangutana gyud ning bata sa ginikanan og niyon siya nga, ma, pila man gyud ay katuig mabuhi ang tawo sa kalibutan before siya mamatay. So kining inahan wala mo tubag igsoon, kun dili gidala ning bata dito sa minteryo. Ug pag abot nila sa minteryo, gitudlo sa mama ang mga pansyon ug kadtong mga lapida, ug niyon ang mama nga dong tanawa ang mga pangidaron diha og pila ka tuig usa na sila nga matay, matubag ng imong pangutana. So pagtan-aw dito sa bata, dunay nagpangidaron dito 1 year, usa ka bata nga namatay 1 year. So niyo ng bata nga sa to paday ma 1 year mamatay na ang tawo. So iyon ang mama, dili pa na moy tubag dong, dalon ti ka sa lain nga lapida. So pagtan-aw dito sa lain lapida, doon na po nakita ang sa kabata nga nagpangidaron og 25 anyos, 25 ka tuig. So niingon ang bata nga lalaki siya nga, sa to pa di ay 25 ka tuig mamatay na gyud ang tao. So wala gyapon mo tubag ang mama, niingon ang mama nga dili pa na daghan pa kitang tanawon. Tara suroy ta, muto nga gisuroy dito daghan kayo lang gitan-aw nga lapida. Pagkalas ipatanaw sa inahan, yun ang inahan, tanawa na, o pilay edad, namatay na. So, niingon ang bata, 91 man lagi ni ma. Una, sa katuig, ikaduha, 25, karon 91 man. So, niingon ang bata nga, sa to paday ma, ang kamatayon di ay sa tao, wala di ay nagdepende sa pilay imong edad. Ang kamatayon dahil sa tao, pwede din moabot sa bisan unsa nga panahon o bisan unsa ang imuhang edad. So niyon ang mama nga, ikaw rin nakatubag sa imuhang pangutana. So mga igsoon, mo bitaw ni nga sa ato bitawng kinabuhi sa pagpangalagan. Kining kamatayon bitaw, wala ta kabalo kung kanus agyon moabot. Munang ang lesson nga tumakuha nini nga sambingay, nga mintras buhi pa ta, importante nga mangalagad gyud ta sa atong buhi nga Dios. Kaya nga naman, ang kamatayon wa ta kabalo kung kanus kini moabot. Ang kamatayon pwede siyang moabot buntag, gabi, kadlawon, anytime pwedeng moabot ang kamatayon. Unya ang kamatayon nagkalain-lain ang pag-abot niini. Dunay namatay sa linog, dunay namatay sa baha na anod, dunay poy namatay kay girip, dunay poy namatay kay giluba, dunay namatay kay naghikog, dunay namatay kay giurong, dunay namatay kaya dunay siya sakit, dunay po'y namatay kay na disgrasya siya. Nagkalain-lain ang pag-abot sa kamatayon. Muna nga ang kamatayon usa ka appointment nga dili pwede natong mabalibaran. Now, kada usa nato matud pa sa Biblia, kung dili pa moabot nga ang panahon sa pagbalik sa Ginoo, sa kalit sa usa ka pagpamilok, mga usob ang atong lawas. Dunay mga maabtan sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo kanang gitawag og rapture nga dili sila moagi og physical nga kamatayon, kundi ma-rapture sila sa kalit mga usab lang ang ilang lawas. Kung kita maabtan tanyana, kung madalatas rapture, mga usab ang atuang sa usa ka pagpamilok, mga usab ang atuang lawas nga madunot, islan kini og lawas nga dili na madunot, lawas na nga mahimayaon. Pero kung dili ta ma-appeal sa rapture, o kung dili pa mabalik atong Ginoong Hesukristo, unya mitaliw aning kinabuhi ang mitaliwan ta, itang tanan gyud moagi og physical nga kamatayon. So dunay namatay nga bata pa, napagani namatay nga staguangkan, napoy namatay nga batanon pa, dunay poy namatay nga taas gyud sa edad kagulangon na niya. Sato pa ang kamatayon wala siya gipili. Mabata man ka og tigulang, mapobre man ka og badato, bisan unsa ka kwartahan, wala gipili ang kamatayon. No, bisan daghan ka kay kwarta, pwede ka makapa-hospital sa inilang hospital dinhi sa kalibutan, pero dili na mo'y garantiya nga dili gyud ta mamatay. No, moagi gyud ta og physical nga kamatayon. So unsa may atong pangandamon kon mahitabo na nga mutaliwan ta ning kinabuya? Mintras duna pa tay gihatag sa Ginoo nga gininhawa. Kani atong kinabuhi no laman ra gyud. So mintras gihatagan pa tag tsansa nga mabuhi pa niining kalibutana, atong ialagad sa Ginoo ang atong nahabilin nga kinabuhi.
dili nato ni iwalas-waldas sa kalibutanong mga buluhaton, kundi ato kini ipagamit sa Kristohanon nga mga buluhaton. Magpagamit kita sa Ginoo. Surrender ta sa Ginoo, mintras buhi pa ta, magpugi tas pagpangalagad. Kay niyon ang 1 Corinthians 15:58, tindog kamo lig-on, barog nga dili matarog, kay ang inyong pagpangalagad siya, pagpugi kamo sa pagpangalagad, kay nasayod kamo ang inyong pagpangalagad, dili kay pinima kawang. Iyon pa ang revelation nga bulahan kadtong mamatay nga nag-alagad sa Ginoo, no? So nindot kayo igsuon nga mamatay ta nga nag-alagad ta sa Ginoo. Kaysa atong mamatay ta nga wala gyud tay pang Ginoo, wala ta nag-alagad sa Ginoo. Nahinumduman nato ang dato og si Lazaro. Ang dato ba naghanag katong sa Luke chapter 16 o Luke chapter 19 ba na nga katong storya sa dato og ni Lazaro nga ang dato buhong kay tanan mga bandi ni kalibutan na unya si Lazaro lunlon lamang pag-antos na nagauman nya napagud say kurikong silang duha nga matay. So ang dato wala gyud nakasalbar ang iyang salapi bisan unsa ka dato, di ba? So dito sa nahibutang sa Hades o dito sa impierno, samantalang si Lazaro dito siya tiilan ni Abraham dito sa paradise, o di ba? Sa to pa gisiparit sila. Muna nga dili gyud garantiya nga daghan kag sapi mapalit nato ang atong kinabuhi sa Dios. Dunay nagtuo nga kung mamatay ta ning kalibutana, pamisahan ra ang atong kalag ug malangit na. So dili kana tinuod kay sa Biblia walay purgatory. Kana nga teaching nga pag mamatay ta paampuan ra, pamisahan ra ang atong kalag. Usa kana kadakong baka kay nganuman. Diya sa Biblia dili nimo mabasa nga adunay mga gitawag og pagpamisa sa kalag, di ba? So walay pamisa sa kalag diha kay nganuman. Ang tao mintras buhi pa nining kinabuhi pwede siya makabaton sa kaluwasan. Pwede siya makabaton sa kaluwasan mintras buhi pa siya. Ang kaluwasan dili nato makaplagan kung patay na ta, no? Ang kaluwasan wala na gyud ang Biblia nga ang kaluwasan nato human ta mamatay iampo ra ta sa atong nahabilin nga pamilya. Mahilangit rata o pamisahan ta, wala nag-ingon ang Biblia ni ana. Tanawa ang maong istorya sa dato og si Lazaro. Kadato atong maong dato nga namatay, kung basihan nga malangit ang pagpamisa, ang kalag nga mamisahan o maampuan, kung basihan malangit lang, sus malangit unta to nga dato kay nganuman daghan kay sag bandi, pwede ra niya magpamisa sa tagpila ka bulan, bayran niya ang tanan para langgit malangit siya. Pero dili na mo'y basihanan sa Ginoo nga malangit ang tao human sa kamatayon. Ang basihan sa Ginoo nga human sa kamatayon sa buhi pato siya, nag-alagad ba gyud siya sa Ginoo, nidawat ba gyud sa ni Kristo. Kay nganuman si Kristo mao atong kaluwasan, dili ang pagpamisa, dili ang pagbayad sa kalag, pagampo sa kalag, dili na mo'y makaluwas. Si Kristo ang atong angayang dawaton sa atong kinabuhi ug hatagan ta niya og kaluwasan. Unsa may giingon sa John 3:16? Tungod sa gugma samahan gipadala niya ang bugtong anak aron si bisan kinsa katong mutuo makabaton gayud kinabuhing walay katapusan, di ba? Kinsa katong mutuo mudawat ni Jesus makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kanang yun sa Juan 1:12, katong midawat misalig kaniya gihatagan niya katungod mahimong anak sa Dios. O di ba? So si Jesus mo'y naghatag nato og kaluwasan, dili ang pagpamisa, dili ang pagampo sa kalag mo'y makaluwas sa tao, kundi si Jesus. Munang mintras buhi pa ta, dawato nato si Jesus sa ato ang kasing-kasing og mga lagad kita niya, muserbisyo kita niya, biyaan nato ang tanan nga nakabalabag sa pagduol nato sa ginarian sa Dios. Tanan nga mga bisyo kahilayan nga di kaymutan sa Ginoo, ato na ning isurrender sa Ginoo. Biyaan nato ni ipausog nato, isurrender nato itong kinabuhi sa Ginoo aron gamiton ta sa Ginoo para sa iyang kahimayaan. Di nila takoto maigsoon kung na-bless ka nimong story, paki-share lang o paki-comment kung doon na kay reaction o doon na kay ikasulti. So pwede lang nimo i-comment dira sa ubos. O kung bako pa nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan man natong mga sambingay sa Kristohanon. Actually, daghan na kitang sambingay sa Kristohanon. Pwede ra po nimong i-search o pwede ra po nimong i-scroll down ang atong mga video. Salamat o God bless.